Duay. Aw na isin bago di apo din magibalik sa. To ha. Ito ay isin bago. Ato na kay gamit na. Maamon din. Isa na ba ya dol ko na balik sa? Di karuoy mo nang tapo ka. Ako sana. Grabe pag tagpiso ragsin nga malagsin piso bibalik sa jagmak. Para ka kilo. Tagpila pa na tagpiso. Sige ka. 35. Ah, bato. Grabe pag silimbarok tagpiso ray palit sa gubang audit za agsin nga kon arang mahala. Grabe pisong kilo. Hi guys, good morning. Karong adlaw guys, mula kada mi moadto mi og Valencia kay guwa mi sa papel ni MM sa guys, lagi mi dari sa kamalig kay ari malagi mi muna kay dari kay malagi mi sakjanan sa arang mang kadangog guys. Diyan hapit ko na kasi tanaw po ko sa baboy, kamusta po sila sa Marjorie dari sa kamalig. Tawati sige ka, sige ta sila nakatutok ko sa mami karjut pa kay mato sila Valencia. Diyan ito nagbasa English. Dek. Ah. Bakos papel. Papel ni MM. Dik, break. Hey. Dik. Habang isang inahan, nalimpi. Grabe mga ano. Ulit lang pagkaan na guys. Lagay na guys. Abang baboy guys. 1 month na ni sila. Ang kahamis, lagmig kuan. Tiya guys, nang sa bang Marso na grabe mga zung. Sige man mga zug uwan, arang lapuka. Ay kuan ba? Murag zug basak ni amang danis. Kasakas amang kamalig guys, arang zug lapuka kaadyo kay. Aguwan tibok gabi. Buk adlaw ana gid bakita saring adlaw ng panahon na guys ja. Ginukula po ka napok adan. Kuno saboy basig di masud dagligid. Ay wendi unsa man ipada sa tilahan. Grabe lapo ka guys, grabe guwan. Okay. Oh. So guys, padong nami. Grabe na bang sungawan na padong nami Valencia ro. Para mis papel ni MM. Okay ra siguro na iunon na lang na ako inon siya. Para sure. Side mirror. Oh sige. Ano ka to kiranahan? Kurente. Karon pa na ako tawrat kuan. Ako balik nimo. Pusti. Lagi sige tamo na. Nana ko asa ka ba konti din yan kun kurente ka tagap. Shot puskat daw na 300. Kan dikataw na butang kurente? Dili ba? Ngwarta na ako dia. Check up. Wala sa kayo makapit kag suwa. Kada may Valencia ron guys. Nice so. Lihat. Ja guys, dana mi sa kuan, munisipyo sa Valencia, dana mi sa assessor's office. Saka na may kaya mo nang kuhaan lagi diyang papel. Mazo na magmakuha ni ron guys. Siya guys, pauli na may wala na mamakuha papel ni MM guys. Pabalikan pa mi next week. Sa uli na may guys, mahapit day meron og hagna kay kuan kanang kuan mi. Mga anmi at tumi man yudto sa Hagna Food Park bago na sa guys kanang daplin ug dagat. So wazag ang silang pagkaan dito. Guys, diyan na jud mi sa likod sa RHU. Diri sa Hagna Banja. Lami de ilang pisto guys kay at bangis dagat dana dani akuan mani Food Park. Parang naghahanap tao, buyag ang tao din yung lugar guys. Murag mapad siguro ni pag-upini kay magupang binuhat ni mga building. Kani mga kuan guys, klas-klas ipag day pagkaan din ni. Ha? Diyan guys, arang katasan na lagi kay alas 12:30 na. Guys, ka-order na dami guys. Ato mining order sa kuan katong nay unli chicken. Diyan guys, diyan na. Hapit na jud maulaw na among paniud to guys.
Hab-hab na dyan ni kaya arang ng kutasa. Idugay-dugay pag amang order guys. Diya guys, mo ni gawas. Ang kanay skadulam idinhinday magkuan. Mag-chill-chill. Naginom-inom ba din kay kaplig dagat sa hangin kaso. Muli na dahil mi guys, kadong na pagbigali siya. A few moments later. Anay. Diya guys, dara na Miss Bye. Pero may biyahe guys. Sinanay ka, kukal-kalapod sang buwak. Di ko dyan nga tanginahan Mother of Earth, di dyan hilang na ning kabuwakan ng barok. Sa guwan-uwan, paunuwan nga dyan ni sinanay. Diya guys, ang labay nag mga dagang sakjanan dari sa amo basig kuanan namang kuryente nang muramag naghakot nag mga pustis kuryente. Majanong tag mga kuryente namin din guys, kagrabing paitan ning way kuryente sa ngit-ngit sira basig uwan. Na guys, nang labay na agkuan pusti. Majo man nag makurintihan nami badan ni kaabot ag Abril. Si bitaw. Ibalik man. Hinay naman itugan guys sa mga botelya sinanay gakamang-kamang na hinay kay dango Ginoo ko. Wala pa na pisong ako anon. Tagpila na piso? Oh, may ipos ko ng kalat guys. Ikaw maligsan ng mga sin. Una na ay balik-galing lagi diha. Nga, layuan. Paghinay pa sa dagang. Ano na ito, Kwan? Ito aki. Tabas na na day. Tamangon, Maika. Malig sa kutilya. Ugsihin na ka. Ano na akong duway? Tagpiso ko ng buok. Tagpiso, orang kilo. Ha? Wala na to. Tanduay. Aw na isin bago di apo din bagi sa. To ha. Ito ay isin bago. Ato na kang damit na. Maamon siya. Gusto mo naman yan, dorpo naman dyan. Di, karuin mo nang itapo ka. Ako sana. Grabe pag tagpiso ragsin nga malagsin piso bebal sa dagmag. Orang kilo. Tagpila pa na tagpiso. 35. Ah, bato kay mo tagpiso 50. Beto, wala to. Tunok, wala Kuan na na ilang to silin ng bayo. Ano to buti ilang? Magtibuti ang kilid siguro. Imperador diha. Emperador, pa Ano ito ba ni. botelya? Pa ito ni Emperador. Parang mga magdalan, Emperador. Ato na. Laka na. Laka na. Ato nang Dari na. ato nang gipang Sa buti. Di pa ito Wala ni na, hindi ko Emperador. maligdag si tagpiso ng kilo. baligzagsin. Tagpiso. Hako. Ako, kuha lagi. Ka. May. Ako ano mo niya? Oh, pilihan ng kaliwa. Ilan man ang inim na turoy. Dati nang ginom sila. Mamo dato ra ka na ka na baligzag kag botelya nay. Ang sabi mo pilihan. Apila ay hap. May Emperador. Ato naman ang cook ha? Kaya ito lang cook kay papriso ta sa gisas cook. Sa una, grabe yung Emperador ang naghana. Hindi mo ito balik yun. Ito na ron kasi dag sisi. Ha, silang kunog sisinay. Hinluan, silang sisi ko no agkuan. After no, kalamantagan mo niya. Ano naman ka? Hindi mo rin. Hindi. Kaya ba tayo wala? Yung mga yan naman na Imperador na. Tupat piso. Napay pa, di na pwede. Karang 69. Nasa man ang botelya ha? Hindi naman dyan. Hindi man Ako malapa di ha. Kuha ng lapada pa sila, daghana ha? Ah, magbobo karon. Kalimot mo ko ipo sa rikuto sini. Jabo laman doy. Ato gusto na nailumbungi kayo nagpaunuwa na naman ha. Kita joke lang. Tuy limbong na tang 50 centavos. Di para bitong mahipos ang alibaras. Ay, ang butilya kay sabon. Nga po na ilang dia. 4. Ang sabon may kakay na yung butilya. 5 6 7 Kapot na isa. May makuha na ho. 9 Hindi, gusto na eh. Napay bilang to, Jis. 11, napay lapad. Napo dia. Dia mga po dito kanapad. Napay daw kalapad. Kahit hindi kong Kapay sin to, daghan. To. Hindi mo nay. May lagi alin ya. Pila. Pili halin. Oh, pwede alin. 30 ra. Lo ilang sa nay. Dito 35 ang sin. 35 sinag. 35 35.
30 sitig sin, ag. Sis, unsi ang butilya. Unsa ang botelya? Oh, mazula man na makapalit pag asin. Wasing ko nila pa ito. Kung kasabi na Uy, ato nang wasing palita kay mahal lang kuan na nanay. Wow, nang Di mahal ng kuan na makina.